Dili tanang gwapa arte. For today's video, ako among i-tour og unsay among buhaton sa taga DNR family padung mi og coastal cleanup. So, tara guys. Road to SRP Tower. Wealthy Cebu. Early zone to early morning. Sunset appearance. Beautiful sky. Unja karon guys, niabot na mi sa area nga mo nga pagahinluan guys no. Di man mi dire sa kanang naay Ilog River guys, charot ilog na gani river pa jud. So kanang nimbalhin mi guys kay wala may basura to guys kay nidanlas taon guys ang diretso sa dagat guys kay nga na mo guna guys ang mga basura nga nasa land ug muwan mo danlas mo dong sa bodies of water mo barasi siya sa river streams ug ang worst is moabot siya sa dagat so mapulgit ang dagat guys so dapat nating ingatan guys. Okay. Now we're on the way to SRP Tower. Nya, tarawa guys no, nindot man jud ang view guys. As you can see, daghan siya mo guys o kanang mga namuyo aning dapita. Nya, hopefully pud no, sila unta pod mo cooperate pod og hinlo anang dapita. Kay dili mahung og hinlo sa mga taga DNR guys. So kaning nay mga basura nga naa diring dapita, dili lang siya maklaro no. Pero di pud ta makapanumangilog sila jud na tanan ng basuraha. Kay ang mga basura manggod pod muagi jud sa janing kanang naiilog bisan asa man ang mga basura ha kay kana laging mga throwing garbage anywhere no kung ano yung tinapon natin yun din ang babalik sa atin kaya mura po na og kanang kinabuhi guys kung ano yung ginawa mo sa kapwa mo babalik at babalik din yan sa'yo babaliktad yan sa'yo. Okay. Murag under construction is dyan nga area ha guys kay kanang naa may mga trabahante nya naa po yung mga construction workers guys banja na po yung mga gamit so basin o i-develop siguro ning kani nga area ha matud pa nila unya kini nga mga naay mga nagpuyo diring dapita wa ko kahibaw og asa na sila magpuyo sunod basta kay gidungog na nga kanang nasunog na siyang dapita pero wala mahurot og sunog. Di po ko sure og unsa jud rason adto kay di po ko manuhito jud. So mo ni guys no this area is really beautiful guys. Kung kamao lang mo amping ang tawo guys no sa kinayahan as in lami jud mo ang atuang lami ba oy pagkaon day. Kanang nindot jud mo bitaw guys nindot jud pamalamdungon nga naatay kinaiyahan nga nindot ka adyon ja ato arang siraon mura ragod na og kanang naigwapa jud mo kag uyab enjoy murang binuangan nimo pasakitan nimong biyaan no charotness. As you can see this sunset is really beautiful guys no nagdala og kagwapa ning dapita guys mas gwapa pang sunset kontra nako syempre. Kaya humana na guys, niabot na mi aring area nga mo ang paghiluan as you can see na nay mga kaubanan na mo nga nang gihuwat na guys nagnuwatanay na lang mi dire kay muragwa man mi nagkasinabot og asa jud mi manghinlo guys kaya ang mga basura guys yung dagan man na rin dapit sa dagat guys padug dagat na guys inya arin lang mi manghinlo aring kinadaghang basura guys as you can see guys no. The water is kanang polluted na siya guys. Nga mo padulong na siya mupadung natong dagat. So possibility nga ang dagat mo pollute pod siya because of the waste products nga gikan sa land.
So dili gyud maadyo guys no nga maglabog-labog ra tawag basura bisan asa guys. Kay kita ra man gihapoy magbago guys. Oh no! Unja kana ra ba yung mga basura guys? Mo up to 1,000 years pa na siya. Okay. Up to 1,000 years na siya guys nga kanang naay mahilis guys, ma-dissolve. Nga naturally dissolve jud. So amo nang pagasugdan og hinlo. These people are my companies. Mo ni nga huang kanang naay mga kaubanan nya magsugod na mig pamunit og basura. Syempre, nakagamit mi og gloves. Kay of course, baka makapunit kami ng naay mga baso baron nga tipak. Delikado, hindi masamadan ta. Mayo na nang mag-iingat tayo. Naanatay da ka nang naay mga pag-iingat na gagawin before tayo masaktan guys. Muraragod po nagrelasyon guys no. Nga dapat manigurado ta nga pasakitan ba ta ng tawhana. Kaya di pod mo nang it really takes time ang paghuwat guys. Charot. Maninood man ka guys. So mahinlo ra ganita maninood na ka. Kaya mo na guys. Nang hinlo na mi guys nya. Nami mga sako na mi target nga ang mong mga sako dapat mapuno. Diya mauna ni guys no. Hapit na mahuman na mong mahurot ang mong sako og kapuno nya ug mapuno nang mong mga sako manguli na mi guys. Pero a message nako sa mga sa mga tawo nga namuyo ani no. Nindot unta pod og mo cooperate pod ta kitang tanan mo cooperate ta og panghinlo, mo cooperate ta og segregate sa atong mga basura atong i-kolekta sa municipality. Kay dili maahong og hinlo nga usara ka adlaw guys. So ang atoang community magsugod og discipline sa matag usa, discipline sa imong kaugalingon. That is a way to have a unity and to have improvements for our community, to our country. So, mora niya nga ho ang short vlog guys. Thank you for watching and I hope to see you again for my next video nga mag-field na pod ko guys. So, nyo mo na to guys. Mora to ho ang kanang short vlog. Baklaro dyan mo mga bugas-bugas ni guys no. Samot kay naintan guys. Ikumpara sa mga hamison ng mga naong no. Pero I love my own guys. So, mora ni guys. This is Lizal Vlogs.